sa tanan. Ika na kami sa Tangkong sa may Silyon nga barangay. Padong kami sa Sulangan para sa makatabang dito. Kay ang sulti sa kapitan na lisod kayo ang ilahang pag-abot sa goods tungod kay layo kayo sila sa lungsod o sudlonon kayo ilahang barangay. So thank you sa mga friends, sa mga silingan nga nitabang para maubay-ubay ang amuang gida karon. Mao ni ang makita ninyo, mao ni ang sa barangay Silyon nga sa lugar sa Tangkong. Makita ninyo anan sa mga kawayan o mga tanom. Dako yun kayo ang kadaot nga nahimo. Wala pa kininahuman apan naguba na. Guniti ko, mataga ko. Upe. Makita ninyo sa kini sa lugar sa lisod sad kayo ang pag-abot din sa goods tungod sa system nga wala dayon sa implementar sa pantalan sa Hagnaya. So kung unta na ay makapacilitate from the government side or any private organization na mutabang para mahimong systematic ang papaabot diri sa mga relief goods. So, ang daghan nga complaint tungod kay ang mga porter sa Hagnaya makuyawan ang mga taga-tikiting. So, kani nga daan mao ni siya ang padong sa Bantayan Island proper nga munisipyo. We are hoping na mapaabot ni ninyo kay tungod ang Bantayan Island wala gyud siya nahatagan og pagtagad. Mauna ang mga poultry nga source sa itlog nga gisupply sa Cebu ug sa uban pang duol nga lugar sa Bantayan Island. So kana nga industry mauna ang usa sa dako nila nga production diri sa Bantayan Island. So kung makita ninyo maski unsa kadako sa balay no, ang palibot na ara gyud mga damage, dili gyud ka makaingon nga kumpleto. Tagsa na lang gyud kayo ang naay kumpleto nga panimalay. Maskin sa ihang kalig-on. Kana usasad kana sa poultry. So ang makita nato diri, it plays a vital role nga kung ang gobyerno sa sunod makapa-implementar nga kung magtukod sila og building nga kung simento man o galing butangan gayud og mga kabilya. Kay usasad kana sa kadako nga damage nga nahimo. Poultry. So kani dako kayo ni siya nga poultry nga wala gyud nahabilin, so kaluoy kayo in taon ng mga manok nga wala gyud sila atop or kung naamay gihimo sobra ka init gayud. Sa among pag-anhi dinhi dili pa masulod ang multi-cab tungod kay ano pa ni siya, wala pa kayo siya na klaro ang clearing, no? But the people has been doing their part nga ila gayud kining gilimpyuhan kay sa pagkahitabo sa bagyo Nobyembre 8 pagka Nobyembre 10 nga dinhi kami Domingo sa gabi nakita na namo nga may mga cleared roads na gayod. Although dili pa lang kayo gid siya magian og truck. Pero capable na ang tricycle o ang multi-cabs na mosulod. Damo na sad kanang napaabot sa government nga mauna ang sitwasyon dinhi. Kung makita ninyo ang mga lubi, tagsa na lang ang mapahimuslan ani kaya mga udlot na nga guba or nga putol ang lubi, tangtang ang udlot.
Bantayan dili ka mo makakita nga anay mga nagpalimot sa dano, even sa pier sa Santa Fe. Makaingon kita nga masigon sa kadako ang katalagsaman kailangan kang na sulayan, pero wala yung mga tao nga nagpalimot na lang sa pantalan or naghuwat nga adunay mga muabot nga kanang mga supply gikan sa gobyerno or sa relief goods. Organized ra gihapon sila, makaingon ko. Maskin sa ilahang kalisod, maskin sa ilahang isagubang na problema, naghulat lang gihapon sila in order. Aduna kami mga banner nga nakita. Among ipakita kini pinaagi sa picture nga among nakuha sa pipila ka panimalay nga nag-ingon, bangon, bantayanon. Salamat sa mga tabang o sa mga sama sa relief goods. So, makita gayon nimo nga mapasalamaton gaayo sila even sa ilahang kalisod nga gisagubang. Og karon sad Domingo nga adlaw, which have makita nimo nga daghan ra gyud unta nga private organizations nga gusto mo anhi sa bantayan gawa sa relief goods nga gipadala sa gobyerno, pero unta makatagan nato og system ang atong paabot sa goods dinhi nga hinaot pa unta na sa Santa Fe nga sa Hagnaya nga side mahatagan unta og facilitator ang mga process sa circulating sa mga trucks na nagdaog relief goods. Kay in town dili sila maabot nga land trip lang. Isang tanan mo sabot unta nga ang lugar nila kinahanglan pagayod biyahiyon ang boat or barko para makaabot dinhi.